Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya si Jesus maingon, "O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon, sa mga maalamon ug mga makinaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay mauman ang imong gustong pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawa sa anak, ug katong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa Amahan." Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod. So, good morning na kanatong tanan. No, ang ato ang mga kaigsuonan usab sa ato ang Facebook page, no, nga nag-follow. Every day nag-follow sa atong Facebook page. Good morning usab kaninyo tanan, no, mayong buntag. O karong adlaw dunay giingon si Kristo nga nagpasalamat siya sa Dios sa iyang Amahan tungod kay gipadayag man ngadto sa walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug mga makinaadmanon. So ang atong Ginoong Jesucristo duha ka punto ang iyaha nga gitagaan karon og focus, ang mga makinaadmanon o ang mga kining walay kahibalo. No? Ang akong Amahan ipadayag mo sa mga walay kahibalo, no? O ang kining makinaadmanon. So Jesus was referring to the apostles, no? Mga walay kahibalo, ang iyang mga apostoles, o nag-refer po siya sa mga makinaadmanon, the Pharisees. So if you are to look at the kining contrast between the two, makaingon kita nga ang kining makinaadmanon puno na kaayo sa kahibalo ng mga Pariseo, mga eskreba, samtang mga kining mga apostoles walay kahibalo pa. So what is the difference? Ang duha makinaadmanon, ang usa ang pikas dili makinaadmanon. Kini siya kana inline usab kini siya ura og parallel gospel po kini sa giingon ni Kristo nga ang karaang sudlanan dili pwedeng sudlan og bag-ong bino kay maguba ang karaang sudlanan. Ang bagong bino isulod yun sa bagong sudlanan. So kay kinigong kini mga Pariseo mura man sila mga karaang sudlanan. Nya sudlan og mga bagong pagtulunan ni Kristo murag dili gyud mo bagay. No, pareho sa puna kuno sa kining karaan nga sinina nga imong tapakan og bagong panapton. Bigyan mo bagay. Whereas kining mga apostoles, bagong sudlanan, bagong pagtulunan, kuan kayo, kanang fit kayo ba? So ana ta adapit ta malandong. No nga, kita isip mga katawhan, bagungon ginato kanunay ang atong kaugalingon. Dili bitaw kita mustik ba sa atong mga naandan. No nga labi na gyud kung magmutaas ang atong garbo kay maingong kapanalitan sa simbahan, maingong ka nga, ay karaan ang gumidinhi, kabalugumi kung siya judinhi, kana sila, mga bago na sila, yun ayaw. Mas maayo nga, and every time nga musulod kag simbahan, musulod mo tabang ka sa simbahan, mo trabaho kag simbahan, imo kanunay i-renew ang imong kaugalingon, para nga kanunay kang makadawat pa sa pagtulunan ni Kristo.
Bitaw na nga dunay mga renewal movements. No? Kaban naman na mga pulunga. Renewal movements. In other words, kana mao nga mga pamaagi, kanunay kitang gibag-o. Gibag-o kita kanunay. Aron nga sayon kayo alang kanato ang pagdawat sa pagtulon ni Kristo. Klaro ba? Muna giingon niya nga, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayeg mo sa walay kahibalo. Kato pa bag-o. Wala may sulod. No, ang imong gililong sa mga makinaadmanon. Actually, wala man yun na imong gililong. Gituluan na sila, pero di na lang yun maminaw. Sa ato pa sa pagtuluan pa na puno na kaayo ba? Muawas na ang pagtulunan. So in other words, what Jesus Christ is telling us today is always to renew our commitment. Our commitment to share in His mission. Kana bang moingon ka nga ako mga lagan ko. So sige gyud naman ang gisulti. In other words, you are kanunay kang nag-adjust sa imong kaugalingon. Imo bang gipahaom kanunay ang imong kaugalingon. Kanunay nimong gibag-o ang imong panaan. No? Kaya aron mamahimo na po kang walay kahibalo. Aron nga sayon kayo alang kanimo ang pagtawad ni Kristo. Labi na gayon sa pagtulunan kabahin ni Kristo because Jesus Christ is the final fulfillment of God's teachings. Siya yun ang pinaka-final na pagtulunan sa Diyos Amahan. The final revelation of the Father. Sa unsang paagi, the cross and the resurrection. Diha yun natapos ni Kristo ang tanan nga pagtulunan sa Diyos Amahan. Kunya gi-synthesize kini o gi-summarize kini sa duha ka pulong cross o pagkabanhaw. So ang ato dayong pagka-Kristiyanos has something to do with the cross, mga pagsakripisyo, pagpag-us kaugalingon, paghalad sa kinabuhi, ug resurrection. Pagdawat o niya nato sa ganti sa gingharian sa langit. Klaro? Klaro. So, no? So, doon lagi mga challenges in life. Dili ka na mawala. Kay buhi pa man ta. Doon ay mga kasaypanan na atong mahimo. Doon ay mga bagong mga butang na atong nahimo nga dili gyud ta angay. But the one thing angay gyud natong buhaton is always to renew our commitment. Siyempre pasabot, magbasol kita. Manghinulsol o mga iyong pasaylo. Diyan ang ginanapin. Kanunay rin mong bag-uhon ang imong kaugalingon. Always renew your commitment. Sala na ka, saon man na to, tawo raman ta. But one thing angay na itong buhaton is to repent. Muna nga si Kristo, kanunay yun nagingon, hinulsuli ang inyong mga sala. Daily, hinulsul. Kung sa mga nasali mo na ito, anang gabi una, pagkabuntag, hinulsuli na na. Ipaningkamon, aron dili na ka magkasala pag-usap. Pag-uha kanunay among kaugalingon. Kung musipyat na po, hinulsol na po. Siyaon nga naamang itay weakness. Doon naman tayo ang uban. Haiblaron ka. Siyaon nga makasingka magyukaw usahay kay tungod po sa imuhang dugo nga magyutaas-taas po o pressure. Ayan. Doon na po ka po yung mga weakness. Makasipyat. Ang atong pagkatao masipyat yung kapat. Usa ka butang nga gitudlo karon kanato ni Kristo. Sa man kanunay pagbagos kaugalingon. Himuon nato atong kaugalingon nga wala na po'y kahibalo. Cleansing, pag-uha. And then una-una kanunay nga isip Kristiyanos duha ra gyud kabutang na angay nimo una-unaon permi. Sa man sakripisyo, ang krus, ug ang resurrection, ang kabanhawan. Naarag ka napintina. Muna si pinaka-basic, no? Pinaka-basic nga pagtulunan ni Kristo as being the final fulfillment of the revelation. Manindong palihog.